Hello guys, nag-prepare na pod ko og bolinaw nga isda para tortahon. So akong gi-prepare na gibutanan ako siya gamay nga lamas. Then medyo mawala ang magic sarap o bitsin. Ang ingredients, mao na siya akong ingredients. Then flour with egg. So ato na siyang timplahan. So, ato siyang bugtangan og asin. Then, bitsin. Then, magic sarap. Then, akong ilunod ning kamatis. So, unique ni siya guys, kaya akong ni siyang inimbento. Ako siyang butangan og kamatis. Then, akong ilunod ang itlog. So, upat ka itlog akong ibutangan ni guys. Kay, kuhaan man ni siya 3 ka kilo. So, ato siyang i-mix. Mix lang. I-mix. Ato lang ni siyang kamuton guys. Kay, para ma-mix sa tayo. Ano siya. Dungagan na ito asin. Kay tabang ra. Then, atong ilunod ang flour. Murag, gamay na dyan ako ang flour. Baso din. Gamay na dyan ako ang flour. Gamay na dyan ako ang flour. Mix lang yun siya. Okay na siya guys.